this time, ato ang isugtan ang kalipay sa dautan. Una, ang kalipay sa dautan is short. Isang kalipay sa dautan. Ang kalipay sa dautan, buo lang. Yan ba ang pulong sa Ginoo sa Job chapter 20 verse 5. Ang Ginoo sa Dria nga ang paghimaya sa taong dautan mupura ug ang kalipay sa walay Dios usa lamang kagudlo. So mupo ra gyud ang kalipay sa taong dautan. Kung yung gaytag usa ra kagudlo, ila man ang gudlo? Segundo, di ba? Second. So inana ka mupo ang kalipay sa taong dautan. Another one, ang kalipay sa dautan is dili sigurado. Unlike kita na mga Kristohanon, is bisan po wala tay bugas, malipayan gyapon ta. Bisan po walay kwarta, makapahiyom lang gyapon, malipayan gyapon ta. Pero ang kalipay sa dautan, dili siya sigurado. In Luke chapter 12 verse 20 atong tan-awon. Apan ang Dios miingon kaniya, "Buak, karon gabi una ang imong kalag buhaon, gikan nimo ang mga butang nga imong giantam, kinsa naman unya kini." So dili gyud sigurado ang kalipay sa taong dautan. Kay ang iyang kalipay mo naga depende man gud sa pag-usa na sa iya. Wala ka siguraduhan ang iyang kalipay. Siguro mahimong happy siya karon tungod kay naa siya. Pero kung kalit nga buhaon sa iya, ang utang nga nakapalipay sa iya, upanos layon ang kanang kasubo sa iya. Like kita na mga Kristohanon nga kung saan nakapalipay sa tuwa, buhaon man na sa Ginoo, magpabilit ta nga malipayon. Kung tinuod yun na Kristohanon, kaya madawat man nato kung sa ang buhaon sa tuwa. Makasabot ta, nakinintanan, ipahiram lang sa Ginoo sa tuwa. Ibihal lang sa Ginoo sa tuwa. Like sa mga dili mo totoo, labi na gid sa mga taong dautan, ang ilang una, buhaon sa ilaha, sayang. Kaya angan sila, tingalit mo sila kahago, sila panikamot, mahano lang sa ilaha. So mo nang musupugit sila. Another one is, ang kalipay sa dautan, kawang lamang na naman. Pero naman sa kalibutan tanan. Pwede ka magpalipayon din sa kalibutan, pero kanang tanan, kawang lang niya. Nigbiya din mo sa kinabuhi, mahanaw ang kalipay dito. Sabi na, kung hindi ka sigurado kung nasa kapaingon. So, kawang ang tanan. Like kita ng mga Kristohanon, samtang kapangalagan na sa Ginoo, malipayon ta, and at the same time, saan kung mamatay ta, pabilin ta, malipayon. Kung kayo Ginoo, asa ta paingon, walo kita kung asa paingon ta, kung kita mamatay. May panahon, tingali ng masupong sa Kristohanon, pero, dili mawala kaniya ang kalipay nga langit nun. Tungkol kay nasayan siya, nga nasa sa kamot sa Ginoo. Tingong pa ang kalipay sa dautan, lukad kini diya sa iyang kaptangan. Tanawa, sa kalipay sa dautan, nagalukad sa iyang kaptangan. Kung ang dautan, pagkakuhaan ng kaptangan, mahanaw ang iyang kalipay. Tanawa ang mga taong na dunay mga kaptangan, dunay lang kwarta. Ibang kalipay niya, pagtutang, pagpatuyang, diya sa pagpapasala, diya sa kahilayan, na kung mahanaw ka niya ang tanan, kunting yung sumpuan niya. Matulog ba? Banana kung makamatay, tungod kay dili nila makaya ang naitabo sa ilang kinabuhi na nahanaw kanila ang tanan ng ilang kaptangan. Uban, dili nila makaya ang kaulaw na dato sila, ilado sila, hindi kalitag na hugno. Makamatay lang sila kay tungod sa kaulaw na ilang kapatid. Ang uban, ang kalipay is pinasikat sa tao. Ano bang ang tao susunod sa politika? Ano bang ang tao susunod sa taas ng posisyon? Kaya mga nilang kalipay. Kalipay nila na yung tao nga tao sa ilaha. Kalipay nila na yung tao nga namutingala sa ilaha. Tao na tingali magpakpak sa ilaha. Mga ilang kalipay. Dalawa ang pang politiko na nisulod sa politika. Sa diha na mapildi sila, sakit para sa ilaha. Pero kung daog sila, kunting iyaka, magbibira pa na sila, kay mag-celebrate sila sa ilahang kadaugan. And lastly, ang kalipay sa taong dautan is mao ang
paglunang dira sa bisyo sabi na ang ako ba ang tao kung nasa problema sulit pagpiling Kristuhan kung nasa problema kay balik kung ilim ng makapo kay kung siya di pa man sa makahimos pagkatawa kagara-gara orang ganap ito problema enjoy kayo sa mga plantanda kay upupan siya pero muna ang problema malipay lang siya upok siya pero kung dili siya upok supupot siya like